Matay, bro. Layuan na ginato gilakaw pag kita kaabot og asam ginapit ang balay ni Polonyo dire. Ni tao, bro, ato na pangutan-on, bro. Ni tao ay. Dong, pwede may mangutan na, dong. Asa ning bahay ni Polonyo, dong? Ay, murag buang murag ning buangon. Noon sa man puno yan ang pumutan na pumutan sa sitwasyon na buang na. May na lang yung buang kaysa masaag. Ay, buang man tingali. Wa mo may masaag, dong, nangutana man me. Ikaw ba? Nangutana ra gani me. Magbinuang kag tubag, buang siguro ka. Buang. Buang gani. Ikaw na. Buang gani. Ay lang kapag kung okay mabuang pag Buang! Unsay buang? Pusilo noon ta mo noon, arba ko'y pusil ra ba? Glokon mamina ang pusil nimo eh. Sagpaon ti kag iskabitsi no. Di ra ba may worth it ha? Skabitse bay. Naam gay ko'y pusil kordon dre oh. Atag papa. Nya, dili man na mabuto. Mubuto! Pusilo noon ta mo? Ah, buto ka niya pusil nimo. Buta be. Walang di mabutok oh, bago ng umor. Mubuto manggod. Tanawa. Oy, makaigo ka? Makaigo ka? Unya asa naman mo? Balik mo diri. Alis sa mo diri duwas ata. Adili, dong. Lakaw sa me, dong, kay na may arion, dong. Uy, balik ko na mo diri. Muduwa mo. Duwa mo sa ako dili, ha? Bro, ito lang gud duaan, bro. Madlok mo gumatay, bro. Sige, dong. Duwa-duwa ta, dong. Ambi nimo pusil be, magpusil-pusil ta. Nganong ihatag mo na ko ning simuha? Si pagtun mo sa ako buang. Sa unsa man ang duwa, dong? Ang, wa man ko'y kaduwa be. Nya, nya gusto man ko moduwa og tago-taguan be. Nya ikaw mo'y hago. Anong ako man? Pwede ra magusila na lang oh. Ang magbuot ka sa ako ah. Nakareklamo? Hmm? Pusilon di karon. Oh, wa mo ko ni reklamo. Sige, masugod na ta. Sige, tago mo ha. Sige, hapo pa na. One, two, three, six, seven, eight, nine, 10. Oh, nakita ko nimo wa. Pusilon di karon. Asa ka tibo? Ay, kita sa ako. Bugo. Bate, bate. Balik, balik ba? Andiyan mo balik. Tikay ang lagi karon ah. Balik na diyon. Unsa na pud duwa ang gusto nimo? Bate mang tago-taguan kay di mo makakita na ako. Nakitaan bitaw ti ka ganina, tiunan mo kun mo pusil. Nakitaan di ko nimo ganina day. Wa gani. Duwa na lang taglain eh. Kana na lang. Dakop-dakopan na lang eh. Dakop-dakop na lang ta. Dakop-dakop na lang ta. Bate, matutagok-dakopan. Bate! Bate to. Magdakop-dakop lang ta. Dakop-dakop akong gusto. Dakop-dakop ta. Oh. Ikaw, hago ka. Ako? Hago ka. Ako di ay. Magdakop-dakop ta. Lolo. Ikaw, hago. Ikaw, hago. Sila oh, sila lang oh. Amo reklamo kas ako. Ila, ako lang. Oh, ikaw hago. Ako lang. Oh, ikaw hago ha. Bate eh, bate. Di mo kadakop na ako. Unsa man gid gusto nimo nga duwa di ay? Kapoy nagimig kag kabuang nimo eh. Lagi oy. Undangon lang tani oy. Anak ko naibaw ang duwa na to ay. Unsa man na, basig bate na. Manindot lagi. Malingaw jud ka ni isud ka na mog sako niya amo kang tabyog-tabyugon. Kanindot. Sige, sige. Dili na, isud na. Ali, ali, ali. Eh, oh, apa? Isud na imong pusil. Dali na, dali na. Tayo. Tabyugon na kanamo. Tabiw-tabiw ka na. Bantay mo, tarungan mo. Ayaw ha, ay sa ditan tabyugon to. Kig lang. Lang ay. Relax and take notes while I take tokes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke, gun smoke. Biggie Smalls.